Patayng lawas nga nabangalan sa kabaybayunan sa Barangay Kansong, Talisay City kagahapon sa buntag na ilhana. Natumbok siya nga suspect sa pagpamusil. Ang report ni Femari Dumabo. Kini ang gipaybaw ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. Among lalaki giila sa igsuon nga si Felix Manayon alias Joaquin, 36 anyos nga taga Barangay Lawaan 2. Si Maramag nibutyaga doon na sila testigos nga niingon nga gibadlong ang biktima nga nisuway og ambak sa dagat Miyerkules sa gabi sa Barangay Kansukong. Ang kabanay sa biktima nakabantay nga doon ay bunog sa lawas niini. Hinungdan nga ni rekomendar si Maramag nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas aron masuta ang hinungdan siyang kamatayon. Pagduda murag ako lang huna-huna. Kuan mura lagi siya kanang gibunal-bunalan. Kay daghan man siya kanang bunong, manaw, agtang. Kumo lagi kay ako pobre lagi ko, ako'y mahimo. Na akong kuan lang gipangayo na lang ako sa Ginoo. Makatabang na ko nga mahipos lang sa karon. Wala na to nag-discount nga base na possible nga foul play kay kuan ka ng anak magyud ato naman ang SOP mo follow lang ta sa standard operating procedures. Si Maramag ditataw nga sa ilang pakisusi si Joaquin maoy responsable sa pagpamusil sa 25 anyos dito sa Barangay Lawaan 1 nitong Hulyo 21 o gibasakaan na kini og kasong murder nitong Lunes samtang nagtago-tago pa. Gawas pa niya na daghang pang mga kaso ug pag-alarma sa biktima nga nahimo sa kapulisan sa yuning tuiga, mga kasong frustrated murder ug physical injuries. Sa laing balita, usa ka 24 anyos nga lalaki ang nasikop human kini nanunggab sa iyang silingan nga naninghag kaniya. Matod sa suspetsado nga si alias Scott, nga siya ug ang 41 anyos nga biktima ang nagpatimbang og guba nga aircon ganihang kadlawon. Nahalin kini og 300 pesos. Sa dihang naningil na ang dinakpan sa iyang bahin, matod pa gikasab-an siya sa biktima. Ug pasangil sa dinakpan nga giuna pa sa biktima ang pagsuyop og illegal nga drugas at tubangan kaniya. Hinungdan nga napuno matod siya og gidunggab ang biktima. Ang biktima nga naa pa sa tambalanan nagpaalim sa sama dinunggaban sa iyang liog. Maninghag man siya sa paabot ko ina ba na. Mato naglagot ko kawawan ko niya bakit. Ba kapabor sa iyang padernasa sa iyang barwati ba. Niangkon ko is mulayas ko pero dili ko kay kabaw ko nga sayop akong gibuhat unta. Inaot ninyo masabtan sad ko ninyo. Saylo lang ko sa akong gibuhat. Kay di tungod niya di san ako mabuhat gud niya. Pahimangno ni Maramag sa mga Talisaynon nga di magpadala sa kasuko aron di mo resulta sa krimen. Always have patience kay wa ta kabalo ang atong actuations unsay consequences atong actuations ba. Ni ikaw man magbasol ang pagbasol ta bagay kay anira ba jud sa anang ulahina. O ba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.